Mukaon jug balot day. Yan sa tayo mong patingan kanina. Wala. Nganong naisabaw ang balot. Uy. Busy ko. Nganong naisabaw ang balot. Nanghi ang piso so. Oh no! Nanghi daw ang piso sa sulod sa balot. Maong naisabaw ang balot. Na agod 18 days siya sud sa itlog. Ano? Asa mo siya manghihi? Siyempre, magbuslot na siya sa balot. Oh no! Kaya ba? Ngano ang itlog kung luto ni mo, wala may sabaw. Piluto gani. Dili. Kaya nabaog ang piso. Initan. Ako balot ako pang baho. Lagi, initan lagi. Remember ang babaeng kusog mukhaog balot. Ilong na.